kaigsunan og mga mahal namong tigpaminaw ining tungod karon ano sab kini ang programa sa PBCM Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasigasing ang magadapit kaninyo o magapanginaot nga kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din may magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga sa gitudlo ni Master kanamo pwede sa nga among gitudlo diya kaninyo kung may mga basahon man nga referensya ka among gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura among mga mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan no sa nagakalilain karon nga mga dapit labi na sa mga chapter president nga nag-abaga sa radio station nga o ilang gihawiran para maialagad kining maong tulumanon. Kumusta kaninyo? O sa mga kaigsunan po diri sa dapit sa Taguluan, Misamis Oriental no ang brother Jerry Edkila og diri sa mga kaigsunan sa Natumulan, Taguluan, Misamis Oriental. Kumusta kaninyo? O gilabi na sa mga kaigsunan diri sa dapit sa Villanueva o diri sa Cagayan de Oro City. Kumusta sa tanang mga kaigsunan diri sa PBCM compound? O alang sa kasayon sa tanan nga dili na to pagkalimtan ang atong hiniusang nga paglikom para sa contribution sa PBCM Palace Reconstruction. Og nini karong tungura mga mahal namong tigpaminaw, magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta ka ninyo mga kaigsunan o mga kahigalaan? Kiniusab ang iyong alagad, ebanghelista Marvin Lintapa. Inyo nang makauban sa pagtuon, sa paghatod sa kamatuoran, dinis maong programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og magpaila pa ang kauban pa nga mga ministro o ebanghelista. Kumusta kayong tanan mga kaigsunan? Kiniusab ang iyong alagad, Brother RJM Patak. O din tungura, ako na sab kiguban usab kaninyo ning taknaa aron usab sa pagtuon nining mga nakasulat sa Biblia ug labi na may basahon man o referensya kini dili kasupak sa Biblia. Ug labi na nining programang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon, magpila usab ang kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta og mayong pagbatalingho usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagbatalingog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa adunay matag-adlawng Domingo ug adunay usa matag-adlawng Sabado sa inyong pagbatalingog. Og dinhi karong takna sa inyong pagpaminaw sa radio o paglantaw sa ato ang Facebook Live. Kamo na niya na ang among mga gipanimbaya. Og sa mga kaigsunan sa PBCM, dili na to pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig. Ato kining gitawag og PBCM General Conference mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 basta giawhag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga suking tigpaminawan dinis Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Power Radio Villanueva. Duha ka hugna kita magkaigsunan sa matag-adlawng Sabado, unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa gaponon. Ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa gagabion, live sa Facebook ang atong programa. O gitagaan kini kinabuhi ng una sa atong kauban nga ministro o ebanghelista Brother David Rizaba. Ug usab ang nagatag sponsor mao ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din gapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental.
Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinis Kidapawan City ang atong programa. Mabati ninyo kami matagadlang Domingo dinis sa Mount Apo Radio. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagnas gapon on live gyapon sa Facebook ang programa mga kaigsunan. O kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinis Cagayan de Oro City ang atong programa. Mabati ninyo kami matagadlang Domingo dinis RPN DXKO Radyo Ronda. Alas 12 ngadto sa launa ang tagnas gaponon o adunay pagsubli dinis sa matagadlang Martes ug Huwebes. Alauna imidya ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook, makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5 mga kaigsunan. O kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinis Dipolog City ang atong programa. Mabati ninyo dinis RPN Dixkidi Dipolog Radyo Ronda matag adlong Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa gagabion. Live gyapon sa Facebook ug makita kini sa YouTube. Aton sab nga kumusta ang mga suking tigpaminawan dinis Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Bay Radio Waikurat FM. Matagadlang Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinis sa Cebu City. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DYLA. Matagadlang Domingo duha ka hugna kini mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kaudtohon. Ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 12 ngadto sa alas 3 ang taknas gaponon. Live gyapon sa Facebook kini o gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ibanglista o ministro sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DXAL Like FM. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang taknas gaponon. Matag Domingo kini o gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan nga mga PBC members dinhi sa tinipong bansa sa Amerika? Kumusta kaninyo Sister TC Kulihat o Sister Lily Patterson, PBC member? Ingon man ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, PBC member. Ato usab nga kumusta ang ato ang PBC Legal Counsel? Walay lain Attorney Ramil G. Carion. Nga itong gustong magpadangat sa mga pangutana mga kigsunan o sa mga nagsunod, i-text lang nining numero, makita ninyo sa screen, 0917-811-8882. O sa mga kigsunan sa PBCM, ang ato ang mga bagong mga official nga mga bagong basahon, makita ninyo sa screen kini, o grab na kamo o kuha na kamo kopya niini mga kigsunan, available lang kini sa ato ang main office, din sa Barangay San Antonio, saan Misamis Oriental. O paypalusab sa tanan nga mga kaigsunan nga kining kanhi ministro o ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia. Kung naglantaw kamo sa atong Facebook makita ninyo ang iyang hulagway, tutuki lang. Ayaw na ninyo kini pagtuhi kay gitagak or gi-expelled na kini sa PBCM. O kung naroon na may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang ug walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Chief Minister o Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Ninihiyaw na mga kaigsunan na ron sa pag-isgot sa atong topiko. Ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Inong tungara karon mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsunan, ang ato karong pag-isgutan mao kini. Ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya, part 13 na kini, mga mahal lamong tigpaminaw. Kay ngano adunay mga litis pod kunuhay niya nga gipangtubang. Mao nga atong gipadayon na part 13 tungod kay mataghigayon nga anaa ang iyang mga istorya o niya gikinahanglan nato ang mga pagtubag niya na mao nga pagmasakpan sa oras mao na nga ingon niya na ang atong gihimo. Pero samtang sa dili pa sa atong pagtuon Brad RJ, Brad Marvin, Brad Ron. Ato sab nga kipangamusta Brad Ron ang tanan nga mga nagapangutana kanato Brad Ron, ato sang pangamustahon ang mga nagapangutana nga magpaabot lamang sila sa ilang gikinanglan nga tubag sa ilang mga pangutana tungod kay importante usab nga bisan og dili ilang mga pangutana ilang mapamati tungod kay nagdala usab kini kanila og
kamaturan sa paglantaw kung asa ang tinuod. Okay, basahan na to ang mga pangalan sa mga nangutana, mao kini. Una dinhi mao si Efren Adino Guhilde, ang ikaduha mao si Boy Ortiga, ang ikatulo mao si Rigor Alid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon, ang ikaupat mao si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu, ug ang ikalima mao kini si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. O balikan na to ang atong dugukan no, sa tema nga ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya. Kung magisgot kita og nabaling siya tungod sa pagrayom lugar sa iyang apelyido nga Valencia, dili nato gihimo kana brethren para sa pagpasakit o pagpasipala. Kay ngano iya gyud kini nga gibuhat og dili usab nato malimon nga sa atong mga pagwali nag-stand kita diha sa pagtulon ang PBCM brethren. Mo'y atong gibarugan. O subo nga pamalandungon nga niabot ra gyud ang katumanan pod sa gisulti ni Master nga adunay maglain og ang mapanagna og ang gisulti ni Master diha kang Aquilino Valencia mo kini siya ang nahimo lugang resulta brethren. Kaysa atong nasundan nga nagturo Tagalog na ang padim brethren, pagpabilib lugar sa mga tao nga ilang kabigon, pero kanang ilang mga giwali basta Espiritu Santo tinudlo nato na brethren, gawas atong ilang additional nga aduna sila additional nga naakitaan ng sitasa nga bag-ong langit ug bag-ong yuta, pero ang gipasabot niya na dapit na brethren nga yuta o kanang bag-ong mga langit bag-on ng katawhan, pero sa ilang pag-drive na nagpasahi sila o ang mo kuha kanila o dadon sila dito brethren sa hawa nining kalibutan na o rapture unya si Kristo ra ba mo rapture ra ba brethren. Pero ang atong mga pagwali sa malugar nga nagwali ta brethren nga ang pag-alagad nana sa Espiritu Santo sa bag-o ng kinabuhi sa pag-alagad. Kay ang una god nga nag-una sa ato brethren, unang pagpangalagad kung atog yung istoryahon gikan sa kang Hiuba sa panahong Israel o ang ikaduhang pagpangalagad sa kapanahonan diya sa atong Ginoong Hesukristo. Ikatulo mao ang Espiritu Santo. Pero kung idiretso nato sa Espiritu Santo nga bag-ong pagpangalagad tungod kay ang nag-una nato mauman ang dapit sa kapanahonan sa atong Ginoong Hesukristo. Kinood ka na Reverend, kaya sa tulo ni Master ang atong fundamental doctrine, mauman ang pagbahin sa tulo kadagkong panahon sa pagpangalagad. Unya, pagpamatuon niya na, ilang gigamit ang Roma city size kay ilang gamiton brethren nga abi kay ang ilang pagtulunan kanusaan dito nga brethren ang padim. Kining padim Reverend gitukod ni niadtong December 29, 2023 unya na rehistro sa gobyerno, gidawat sa gobyerno pod nining tuig sa 2024 sa Marso 6. Ila pa man ganing gisgutan sa pagsunod nato sa atong programa kay atong programa brethren sa dili pang ila alas 3 no at ngadto sa alas 4 sa hapon dinhi sa maong gisibihan nato dili sa Power Radio. Nakaron agig pagpamatuod nga sa kauban nato pa siya iyag yung gigamit sa dihang nangutana ko nga ang pag-alagad sa Espiritu Santo sa panahon sa kang Mitchell Bendillo gigamit niya ang Roma city size. Kanong ato ning gipakita mga mahalamong tigpaminaw to prove nga originally ang PBCM gyud mo'y nagdala nining wali nga Espiritu Santo. Yatong patalinghugan ang Chief Minister o niya founder pagyud brethren Karon sa pagtulunan sa PADIM nga mao si Hermogenes Macarayo, nga diyan kauban ni nagtukod mao si Danilo Nacua. atong patalinghugan nga ang kaluwasan nanaw sa pag-alagad diya sa Espiritu Santo nga pag-alagad. Nabay priban niya na Macarayo nga diya na sa Espiritu Santo ang maong pag-alagad niya na. Mao ni nga kini ato kay ang dugukanan ang pagtubag buhat 4 do 11-12 man diniliw. Kung nakaigo pa ka diri namo do ngano man lagi do nga ang waling Kristo wadon pa man do.
Kaya nag-ingon magkawan na ilaing ngalan. Di ungo, tas ngalang Kristo. Dabi karon kay katopo man. Muna problemahan ni mo. Muna nga nung katopon para mailusot ang bagong ngalan lagi. Nga nakasulat sa titulo sa Katumanan Espiritu Santo Batong Puti. Mao na nga suway ko kaulan na mo among pagtudlo Master Tomas Wenyo. O nga ano na inana sistema. Diyon sa paglusot ang panahon sa atong Ginoong Kristo. Kadara! Diyon sa paglusot. Para nakapamatuon sila sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Batos pamag-ang ugnalang Kristo. Lamang, gikatot nga no, ikatot man ang pagwali sa atong Ginoong Hiyuba. Nganong ikatot ang wali sa atong Ginoong Kristo, parang mailusot ang pagpamatuod sa bagong ngalan, ug ingon man ang batong puti, ug ang wali nga Espiritu Santo, ug ang haom nining atong panahon karon nga pagpamatuod, ang pagpangalagad sa Espiritu Santo. Ni atong basahon ang Roma Kapitulo 7, versikulo 6, giingon sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron magalagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu dili sila lumagaraang sinulat nga kalagdaan. Busa duna di ay giingon gipahigawas na kita karon aron kita mag-alagad sa bag-ong kinabuhi diya sa espiritu. Unsang matangas espiritu be nga diha ta magbag-o sa pag-alagad sa pagkinabuhi? Roma 7:6 ang gibasa ko ganiha ang SDA Bible man. Basahon ako kining gitawag ang pulong sa Dios na Biblia. Giingon sa pagpahayag dire apan karon tungod sa atong pagkayusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios, result giingon ka pag-alagad sa Dios karon sumala na asa man na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod kanang giwali ni Bendilyo. Dili gingon no, pagsunod sa Espiritu Santo dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Laro kay Reverend, atong nabati ang tingog kanhi nga kauban sa ministro sa pagtulunan sa PBCM kaya kanang programahan atong gibabati napaman siya sa pagtulunan sa PBCM. Walay lain nga iyang gipamatud-an mahitungod sa katumanan sa gitawag og bag-ong pagpangalaga diya sa bag-ong espiritu dinhi sa pagtulunan sa PBCM muna karon nga Yang gigamit din, brethren, ang pagpangalagad sa Espiritu. Gibalhin din sa ang pulong sa Dios para mabasa nga Espiritu Santo. muna nga sa mga nagsunod sa PEDM inyong angay nga timbang-timbangon nga kini ang panagna sa Biblia mahitungod sa gitawag pagpangalagad sa bagong kinabuhi diha na sa Espiritu Santo. Sumala sa nadunggan nato sa tingog ni Macarayo diha natuman sa PBCM. Dili kay bag-o, brethren, kay bag-o pa silang nilutaw. Dili kay ang buti pasabot nga bagong pagpangalagad kay doon na magay nauna katong imong gi-explain Reverend nga doon na nahauna nga pagpangalagad diin kadtong kapanahonan sa atong Ginoong Hesukristo. Nakita nato sa screen gi-display gani nganong naa sa pagpangalagad sa bagong kinabuhi sa Espiritu Santo tungod kay ang pagpangalagad diya sa pagwali sa ngalan ni Kristo dili magpadayon kadtoy mawala kay di pa maong kahingpitan. Di naman yun kuno ka maluwas, brethren, o wala ka sa Espiritu Santo nga pagpangalagad nga matatakan ka, brethren, kay sila mo kuno'y katumanan ang padim, brethren. mo na giingon Reverend nga dakong imposible mabito na nga ang atong pirmi ingnon nga kawat og tulis ang ilang gihimo kay kining bahina nga kun ang tawo makaangkon og kaluwasan diha ra gyud sa pagpangalagad husto kayong gibuhat ni Macarayo bisan karon ingon siya pagpangalagad sa bagong kinabuhi sa Espiritu Santo. Ang problema naman kay natuman na sa dapit sa PBCM ang maong tagna di naman pwedeng tumanon pa sa laing ngalang pundok nga padim sa wa good moy lugar para sa katinuoran o kamatuoran mahisgutan kay ang kamatuoran natuman na sa PBCM di nang pwedeng tumanon pag-usab sa padim. Kung sa pusil pa, brethren, sa diyang nibuto na ang pusel o sa Raybala, di kay pabuthon pa nimo ang basyo ana may kabahang naman ang basyo kay nibuto naman tong iyang ang tong balinis ato pag once mo buto dili na mo buto pa pag-usab. Busa kun ang tagna matuman na dili kay tumanon na pod diha sa padim. Atuman naman sa PBCM o dili na siya kinahanglang tumanon pa diha sa padim. Busa og ang puriba gani nini mga mahal na mong tigpaminaw, kay kung wa pa ni ang uban nga mga membro sa PBCM kana bang gitawag ba brethren og salaag nga pagpanguna-una ba? Way pagsunod og pagpamati sa ebanghelyo ni Master o sa pagsunod sa atong wali pagka nagwalig Espiritu Santo abag kay nag-Espiritu Santo si Macarayo gilamoy po din nila nga kung magwalig Espiritu Santo ang lamoyon
lamoyon nimo ang wali nga Espiritu Santo, maapil pagkalamoy ang PBCM kay ang PBCM mo may tag-iya sa wali nga Espiritu Santo ug tinukod man na ni Master. Kung lamoy may iskutan, ang genuine mo atong lamyon ayaw tong fake. Na agig pagpamatod nga ang pagdawat sa Espiritu Santo, ang kahingpitan nga pagdawat kung naa ka sa PBCM nga imong gidawat ang Espiritu Santo, dili kay ang paghingpit dito sa padim. Na mauna nga kung ang atong titulo sa atong topiko, brethren, nga ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia nga nabaling siya, dili lamang si Valencia ang nabaling sa iyang kaugalingon nga sinultihan, brethren, bisan pas magarayo nga naman ang kahingpitan wala karon sa iyang gitukod nga bag-ong pagtuluran kauban ni Dani Nakwa. Ug ang priba nini atong pamation si Macarayo, Hermogenes Macarayo sa dinhi pa sa PBCM. Okay? Imo man giingon nga basig nasaypan lang na sa mga Imo man giingon nga basig nasaypan lang na sa mga ministro sa PBCM nga pahunongon. So ingon ana nga sistema. So ang atoa diya karon, ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat, mauna na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat, mauna na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Ato nabati dugang pagbahayag o gipribahan gyud nga ang hingpit nga pagdawat ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. O dili day sa padim na unsa man ang naabot man sa padim nga imo namang gisirad an Macarayo nga ang hingpit nga pagdawat tungod kay dunay bag-ong pagpangalagad diya sa Espiritu Santo, anhina ang pagpangalagad nga hingpit sa PBCM o dili padim. Na di ba ta mauwaw ana? Patay katong giingon niya sa una kang Mitchell Bendilio nga ako pa nimo Mitchell Bendilio, magbulukot na lang kong habol, magtago na lang ko sa saya sa akong inahan. Unya, moingon sa Reverend nga ato siyang gi-challenge nga debatihon ba nato, unya siya kinsa ba kunutang iyang paminawon nga imo man ang tingog nga among gibabati, ikaw ray nagpuriba dugang nga ang kahingpitan sa pagpangalagad o pagdawat na nagyud sa pagpangalagad sa PBCM. Gani gipamatud-an, brethren, nga papadawat na ba silang pag-ampo, brethren? Nag-isyong bag-ong pag-ampo nga lahi na ba, brethren? Unya, magbuhat-buhat po diyan og mga pagpagawas og release sa pulong pagpadambal, brethren. Pero sa tinuod lang pagkasulti, sa diskomunyon pa lang ni Master, brethren, bisag unsang basahon na, sa maani nga basahon na to, makita og kinipod nga basahon na to, makita gyapon nga sa diskomunyon nga nakasulat ni Master, brethren, asa gyud ang kaluwasan sa PEDM o PADM o ang pagpangita sa pulong sa Dios, asa gyud, brethren, o ang pagdawat sa pag-ampo, asa gyud, brethren, sa PADM. Dili, Reverend, mo ni ang tingog is magtutudlo, mo gi musupalpal nila kay si Master gyud mo atong sundon kung asa ba ipapaminaw ang mga tao o asa ba magikan ang pag-release sa pulong. Niya kining basahon, Reverend, nga atong gipakita kaganina nga atong gihangyo ang mga kigusunan nga mukuha kini kay importante man eh. No. Naguluhan kinig 1984 ang pagpanganaog ni Divine Master Tomas D. Iunyo Sr. sa diskomunyon. Atong paminawan. Kay sila sa atong basahon, brethren. Atong basahon. Kay naman, atong basahon. Now, sa pahina 178. Sa iyang bersikulo na, brethren. Bersikulo niyo kay mura man ni sa Biblia diya nga pagahimo, Reverend. So, kutlo nato na sa gitawag og mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, brethren. Okay. Sa page 21. Page 21. Okay, basahon ko. Kapitulo 1. Versikulo 178. Ana sa nakita sa screen mga kaigsunan kung galantaw kamo sa tong Facebook. Basahon ako kingon. O kalaot ang mga tao nga dili modawat sa pagtulon ang PBCM nga mo'y tinukod sa buhing Dios Espiritu Santo kay dili gayud maluwas busa kinahanglan nga ang mga taong matarong modawat gayud sa pagampo sa Dios Espiritu Santo uban sa pulong sa Dios nga mo'y makaluwas dinhi sa gingharian kang Master nga mo'y Supreme President and founder sa PBCM nga aniha sa halayong silangan yuta sa saad nga mao ang Mindanao nga aniya sa ibabaw sa bungtod sa baryo San Antonio, dili Danao.
Asa man ng baryo San Antonio, hasaan Misamis Oriental. Na din diha ang gikutluan pod mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, page 21, kapitulo 1, versikulo 178, Reverend. Sa gibasa nimo brethren, unsa ang mabugat diha nga tulo brethren? Mahitungod sa pagdawat sa mga tao sa pagtulunan, PBCM ragyod mo'y gihisgutan diha kay mo ni gitukod sa buhing Dios Espiritu Kay Santo. kung dili mo dawat sa pagtulon ang tinukod ni Master nga PBC brethren, Dili gayod makaangkon og kaluwasan, Reverend. kay naaman diha alaot ang mga tao nga dili mo dawat. Unya dayon, ang gisgutan pa brethren sa gipakita sa imong gibasa. Kining pag-release sa mga o pagdawat sa mga pagampo nga gi-release sa Espiritu Santo uban ang mga pulong nga mo'y makaluwas. Sa Naaragyapon sa PBCM o dili sa PADM. nakita nato mga mahal na mong tigpamilang kang master mo na. Oh. Mao nang gi-question namo sila, gi-question nato Brad Marvin, Brad RJ, nga kung si Master gina dili gyud mahitabo nga ingon ana ang sinultihan kay baligtaron na lugar ni Master kining iyan ang gipahayag sa napundar o namuntar na niya daan ang mga pamatuod. Mo nang ingon ta nga kinsa ka ng Master nga gigawasan sa tingog ato mangibaw-an nga si Junior Badira brethren. Si Alejandro Badira ang ilang gisunod-sunod nga tingog kuno nagtingog daw si Master niya na kung mao pa nganong mabaligtad lagi ang sinultihan ni Master kung kamo na mo drive. Mo na nga nakita nato nga dili lamang si Aquilino Valencia ang nabaling siya kundi pati pa kining PADM na baling sa katarungan. Nakaron. Nakaibuti pa pasabot brother. Dugang ko lang, Reverend, kay grabe man pud sila gyud maghinambog nga ang pulong kuno nga gi-release kuno ni Master, pero ligod si Master may nag-release na powerful kuno kaayo. Mabita na sa mga nangagi natong programa kung powerful man dili makitaan nga way maglanding sa ospital sa mga sakop sa PADM. Na kumusta naman karon? Ha? Sa atong nabalitaan, Reverend, ang kanhipod ministro sa PBCM nga mao si Brother Indoy, naaman kuno sa tambalanan, naaman na membro sa PADM, hain naman na yung powerful nga pulong para ayuhon ang mga masakiton. Mo lagi na nga nasubrahan ra sa pag sulti ba kay si Master dili man ingon ana ang sinultihan ni Master kay ang ilang manggod panglimbong aron mo dive ang mga tao muadto sa ilaha mao na pero ang pinaka punto pod nato nganong nasangko si Hermenes Macarayon ini mga malamong tigpaminaw tungod kay usas sa mga ministro si Sergio Haron no sa pag-alot niya kang Master kay kauban man ni Macarayo si Sergio Haron kung sugoon na sa pagwali diri dapit sa Bukidnon o diri dapit sa Cotabato sa pag-alot niya sa di pa lugar paabot nato na bradron makita din nato nga sa pag-alot lugar ni Sergio Haron kang Master kay gisugo siya gisuginlan na siya daan unsay buhaton ni Macarayo sa ulahing mga adlaw pero agig pagpamati pagpuriba nga di gyud matuis ang pahayag ni Master kay kung si Master nag-alawan sa Ibradron nga matud pa ni Danilo nakuha nga biyaan man kuno ni ang pagtulon ang PBCM kay wa kuno nato ayuha pagdala bradron. Nang ano man nga si Master nagbilin man og wali nga diha gyud ipapamati sa PBCM bradron nga magwawali dili man sa PADM nga silam day pay mutuman para sa pagpangalagad sa kabag-uhan diya sa Espiritu Santo. Mao ni makapabulyaso pod ni Mr. Valencia, Aquilino Valencia nga ningon siya ang pagdumala kuno karon sa leaders PBC wa kuno kagusto si Master. Na kuno kagusto nga naman si Master nagbilin man nga kun ang tawo maminaw sa wali sa PBC man og dili spad labaw nga dili diha nimo Valencia. Unya sa pag-uban ra ba na mo og wali diri sa Cagayan de Oro City nga radio station bisan asa diri bradron si Valencia diri po gina siya may modalag tema kay di man na siya chief minister good kita may gitullo ni Master unya og sarilo pa ni bradron sa una ang mga ang gitawag og gorilo maayong andar kong
na sakto sa Jewel, brethren. Wa ni siya Jewel kung kita mo ay pasultihon, pero tungod kay ang mga tao man kabalo og igo-igo na sa Biblia, brethren, mao nga ato gyapong gitagad taliwala sa iyang pagka walay Jewel. Ato lang dayon isgutan nga ang iyang masultihan nabalig siya, pero pamation na to si Master, brethren. Okay, atong paminawan ang tingog sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Junior Sr. Sunod na, wala na ilain ko. Namuyagyat sa kinatibok ang sanasod. Ang wali lang sa bibisiin. Ang tao maminaw. At ang tagadasdaton sa iyang tagwali, gomer mau ang Biblia. At wala magwali ang bibisiin. Walang pataka, walang unsa. Para ikasumbong sa iyang tagwali. Ang alibolo. Pwede. Ikaduha. At ang bibisiin. Gagaitad sa mga libro na dokumentado. Kaya hindi manuhali ang bibisiin. Ibasdatan na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka diha. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa tibuok sa kalibutan. Bisan pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta, inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break science o break Reverend, nabati na to ang pahayag sa itong magtutudlo sa iyang pagtugon kung asa ba ang tao maminaw, walay lain jud, why luna ang padim o kinsa pang pagtulunan nga ni Bia sa PBCM. Cell of the Living God Church ba? Kang Pedro Sobaylo. O kang Miri Alcasarin ba nga gitawag o kining Four Corner, World Spiritual Division Kingdom of One Living God, I am who I am, 7-star, General Incorporated, Igsiminaraw. Mo man yung mga kanhi nga mga sakop sa PBCM nga naglain. O katong basahon, Reverend, ang pahayag sa magtutudlo para makita gyud sa nagsunod ug naglantaw sila sa atong Facebook Live. Atong i-display ang pahayag sa magtutudlo atong basahon, Rev. O ni, gingon niyo. Tinuod na ingon sa mao ni tingog sa magtutudlo. Tinuod na. Wala na ilain karon nga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod. Ang wali lang sa PBCM ang tao maminaw, wag lugar ang magyagyag kas kinatubukan sa nasod nga diha ninyong kalawasan kay diha palang daan ang muyagyag sa kinatubukan sa nasod, wali lang sa PBCM ug ang tao diha maminaw. Kay pagabat-baton sa iyang pagwali, permero mao ang Biblia. Kay wala magwali ang PBCM nga nagpataka nalag unsa para ikasumbong sa iyang pagwali sa libelos dili. Ikaduha, kay ang PBCM nagaukab sa mga libro nga dokumentado. Kay dili man muwali ang PBCM og basta-basta na lang o nga magyaw-yaw-yaw ka diha nga wala kay dungawan nga mga kasaysayan sa libro sa tibok nga kalibutan bisan pagani sa Encyclopedia Americana ug Britannica. Busa inyong paminawan ang atong wali karon sa DXKO, DXIM ug DXCO. Nakita nato nga sa punto ni Master nga wagay lugar ang PADIM PBCM gyud ang pamatian. Kay mao man ang permero nga gamiton ang Biblia kay wala man daw magpataka ang PBCM pagwalig bisag unsa na lang para lugar ikasumbong sa iyang pagwali nga laybilos. Tanawa si Aquilino Valencia, brethren, nga nadugay nabalik siya sa katarungan. Nag-ingon ba, brethren, siya ang wali nga ngano kuno nga dugay pa kuno ng sumbong. Iya yung gihagit ba, brethren, niya sigihan rapod nato paluap, brethren. Sa makauna lang nato, brethren. Gapura day sa rep, gapura. Gapura. Di ba nato pod maapura lagi kung nasangkatan na di eskorte, hulaton talang na o kanusang epekto na. Nakaron. Mo na mga mahal na mong paminaw, hilas kayo pamation ba? Mura ra ba gyud og makadama kay matod pa niya nga naman kuno siya iyang testigos nga ipabati. Unya lugar og ang imong gipatestigos o kinsa man na ang imong gibuhat lugar dili libel. Mao man na ron. Nakaron agig pagpamatuod nga nganong naingon ana ni sila. Unahon nato si Hermoines Macarayo, brethren, nga gipropesya na sa atong magtutulo, brethren, kay kung si Master dili pa katumanan sa Espiritu Santo, brethren, sa atong doktrina. Sa Juan 16:3 sigon. Sa Biblia nga ang pulong sa Dios magtug-an man sa butang nga malabot, brethren. Pero tungod kay wa pa maabot o muabot ang maong panahon, gisulti na ni Master niya, wa tay kalibutan, brethren. Kay si Sergio ra may gisultihan, busa pagkat tuman na, brethren, kay nakadungog naman siya sa atong mga pagwali nga naglain na di ay usa pa din siya nitugan nga gisulti na ni Master daan nato kanya. Ni atong patalingugan, Brad RJ, Brad Marvin, Brad Ron, ang ipahayag ni Sergio Haron nga usa sa mga ministro. Okay.
Sa una sa tig-alot pa ko ni Master. Si Master nag-istorya nako nga Sergio, may kay mo wali si Makarayo da. Mga Master, may kay mo wali. Yan siya nga. Moabot ra ba ang panahon Sergio nga? Magtukod ang iyang kuan. Nang maglain na siya. Yung ko nga. Mao Master. Siya magtukod ang iyang kuan, pundok. Mao na istorya ni Master. Sa tinuod lang. Natuma na karong mga panahon na. Ako, wa ko mutuo nga. Nga na, bisag si Master, gituuan ako nga, kuan, Dios. Pero, di ko makatuo kay si Makarayo. Die hard ba kayong Master? Magwali. Mura biya po si Reverend. Nakauban migwali. Pero, wala ko daw mga ingana dahil tinuod yun ang naabot yun ang panahon nga tinuod yun ang gingon ni Master nga maglain siya giyahang kaugalingon nga pundok. Klaro kayo nga si Master ang nagpropesya dili kita brethren nga maglain gyud siya og pundok o pagtulunan. Mao kini nga dili nato ikatinga mga kaigsunan og mga mahal namong tigpaminaw. Ang alaot lang diha nga nagpatuyang mo sa inyong ginhawa nga murag gilamian mo sa iyang wali, nga membro man mo sa PBC niya, nagpasakop mo dito. Kay kung inyo lang huna-hunaon kining among mga dokumento nga gipabati ninyo, way barahan nga dili ka mo buwalik mo silong sa landong sa kahoy nga inyong gibiyaan, kay dito na hinon mo magpainit sa lain nga gipasilungan ninyo. Og agig priba pod nini karon nganong nayon ani ni sa Aquilino Valencia, mismo ang chapter president Bredron si Teopilo Sibilia diri sa dapit sa Cebu City nga chapter president Bredron nakadungog sa pag-ebanghelyo ni Master nga gisgutan na ni Master nga ang iyang balay daw ni Valencia nga kanabang hiwi ba baliko kay hiwi gani di baliko nya nagingon pa daw ganis Master nga bisan pag pila pa ka kwarta dili gi kuno mahuman ang iyang balay nga baliko pero nahuman man ang iyang balay Bredron. Busa nakita og nasabtan ni chapter president Teopilo Sibilia nga ang gipasabot di ay diha si ang kaugalingong lawas atong patalinghugan si Teopilo Sibilia sa iyang testimony nga iyang nadunggan diha kang Master. Okay. Sa dihang ebanghelyo Master ingon ibalik na to pag ebanghelyo Master ingon sa Master kay tarong nga na imong balay kay wa man na tarong mo to nga siya kay sa pagtuon niya nga ang iyang balay hiwi iyang pagkabuntag na sa iyo iya gyud ang giatuan ang panday gipasukod nya unsaon man nga kuan nga tarong man ang kuan balay Master wala man wa man siya kasabot unsang balay ang gipasabot nga ang iya mo tatong paugalingong kuan lawas ang gipasabot mo to sa ligid sa balik sa Master nga ebanghelyo sa dayon ingon na po siya Master Loy magbantay Loy kay nay buot mo ilog sa imo pero ay na kabala ka kay na ako sige na mo to padayon na dili ra batan nang magwali Loy imo Loy mo na iyang ingon sa una mo to nga sa dayon ng kuan ligid sa panahon sige balik ebanghelyo Master ningon Dios Master dagko na ra ba ang lungagan sa ako mga kuan pokot karon usa pagbantay ka mo tindog pinili bilin pinilian basin baya sa kung pagbalik gamay lamang ka mo na iyang giingon sa una mo na nakinumdum ko rin karon pagkahuman sa eleksyon nga ning guho ning kuan upat nga maoy magtukod og pundok dito sa Danau. Kay sa una god nakabantay naman ko kada ato ni kes balay maingon dai siya. So kanang iyang ipasabot mga teksto sa Biblia ni Loloy wa ra na sa ako layo ra na iyang mga teksto sa Biblia. Layo ra na. Oh, nakita nato ang kinapayas ni Valencia nga kana kuno akong winalihan Bredron. Ug mga teksto nimo. Mga teksto nga naa sa Biblia, layo ra kuno na niya. Pagkahambugiro. Pagkahambugiro gyud mga mahal mong tigpaminaw. Busa nakita nato nga nasabtan niya
nga diha gyud ay sa iyang lawas ang paggabaliko. Unya ikaduha nga punto, nag-ingon pa si Teofilo Sibilya nga gipasidan-an ko ni Master di ay brethren nga gipabantay di pabor dili ni Aquilino Valencia brethren nga ipagbantay daw ko kay dili tanan magwawali ako brethren sa ato paduna lugar musupak na atong susihon kung baliko mahisgutan o nahiwi ang iyang balay o baliko niya, nasabtan na nga ang iyang lawas di ay. Naba sa Biblia, Brad RJ, ang gisgutan sa Biblia mahitungod sa gitawag og baliko? Doon na, Reverend, ato lamang pagkabasahon kini Reverend, kining Bibliang bagong ang Bibliang Seventh-day Adventist Church. Diri sa Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 13, nagingon, palandunga ang buhat sa Dios kay kinsa ang makatulid niadtong iyang gihimong baliko. Busa matinaw mga mahal lamang tigpaminaw nga ang Biblia nagisgot nga palandunga ang buhat sa Dios, na day buhat sa Dios. Kinsa daw ang makatulid niadtong iyang gihimong baliko. Di kung si Master nagingon nga hiwi ng balay, unya bisag pila pa ka kantidad sa salapi dili daw mahuman ang iyang balay. Peligro bradron, ang iyang balay na human man, ang iyan iyang lawas mo gipasabot na kung sa Biblia nakita man nato kinsa matinaw kung balikan nato to ang gibasa ni Brad RJ. Palandunga ang buhat sa Dios, kinsa ang makatuliid niya tong iyang gihimong baliko. Kung gihimo na nga baliko, Brad Marvin sumala sa Biblia, katubang buhat na sa Dios nga baliko, matulid pa ba na Marvin sumala sa Biblia? Dinhi mabasa, Reverend, sa Biblia nga gitawag og Seventh-day Adventist Church sa Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 15 nagaingon, kadtong baliko dili na matulid o kadtong nakulangan dili na maisip. Unsa di ay ang nabasa, Brad Marvin, sa imong gibasa? Sa matulid pa ba kadtong baliko? Dili na gayod matulid, Reverend. Kay giingon? Kay nag-ingon, kadtong baliko dili na matulid. Nakita og naklaro na to, Brad Ron. Nga dili na gyud ay matulid ang pagkabaliko mo na nga tingata nga mangita tag Diyos, Brad Ron, nga mauli unta, pero siya man ang mulikay. O gi-confirmar gyud pod niya, Brad Ron, nga kadto daw gisgutan nga nadunggan ni Pilo Sibilya, Brad Ron, sa pag-ibanghilyo ni Master nga dili daw tanan magwali ako, iyang giangkon nga siya na kunoto, Brad Ron. Niya dili ni among pamahayag nga pagpapaangkon niya, kundi siya mismo nabaling na sa iyang katarungan o sa iyang kaugalingon niya. Daan na ning gibahay ni Master nga ako og si Loloy og ato si Papa ni Macarayo, Sibio Macarayo, nag-ingon siya, Loy, ayaw salig sa ubang magwawali, kay dili ta nang magwawali imo. Nabahay na ta. Doon ay magwawali ni mo, Loy, dahil sa'y magwawali dili imo, Loy. Kinsa man tong dili imo, mao ako. Klaro kay Reverend, yang gi-confirmar ang mga pahayag sa magtutudlo nga subay po sa chapter President Teofilo Sibilya nga nag-ingon si Master nga bantay Loy kay dunay mo ilog sa imong posisyon o bantay pod kay dili tanan magguwali imo. So wala man mag-mention si Master kinsay pangalan sa magguwali ana. Di na maglisod ang mga tao sa pagsusik kinsa kay giangkon mo Mr. Valencia, ikaw di ang magguwali nga gingon ni Master bantay kay ayaw salig sa kauban mong guwali. Di ka kasaligan kini biya mo kang Reverend. Okay, kung butan pa gyud siya ni ining higayon na sa pagpanabot ug gusto pa, Bradron. Makauo man na nga imong angkonon kay kanang propesya ni Master kung nag-ila ka si Master Espiritu Santo dili man na pabor nimo. Nganong dito ka sa opposition o sa opposite ni angkon. O niya, nga naman tungod kay sa Biblia gitagna nga adunay mga tao nga murapog nakauyon-uyon pod niya, Bradron, mo nang wala nato pasagdi. Kay aduna may magsulti gud og mga binakak, Bradron, unya sa binakak diha sila mabaling. Mo nang atong giuluhan nga ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia nga nabaling siya. Kung nabaling siya sa iyang rason,
Ikadua, kadtong mamati, brethren, ilang ipaabong ang ilang dalunggan sa tinumo ni Valencia, di na baling po siya sa Biblia. Bagyod na na, brethren, kanang atong mga pasikaranan. Aduna Reverend, og ang Biblia nga atong gamiton para sa pagpuriban ini nga atong pasikaranan mao kining gitawag Biblia nga bagong kasabutan. Edisyon kini ni San Pedro Kalungsod. Napod kita ni ana, brethren. Basahon ako Reverend din sa pahayag ni Apostol nga si Pablo dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 3 ngadto 4. Akong basahon ninyong patalinghugan mga minahal nga tigpaminaw. Kay moabot ang gitagana nga takna kanusa dili sila mulahutay sa mayong pagtulunan. So di ka panagna sa pahayag ni Pablo kay doon na may moabot nga gitagana nga takna kanusa dili sila mulahutay sa mayong pagtulunan. Sa ato pa kay di mulahutay na nasakop na untay pero way paglahutay ba? Ingon dayon, apan sila nga adunay mga katul nga dalunggan, reperado nis mga tao nga may mga katul kunong dalunggan, magtigom og mga magtutudlo sumala sa ilang kagulingong mga tinguha. Sa ato pa buoy sundo nila kining mga magtutudlo ba? Nga was lugar. Sa 4 gingon dayon, og ilikay nila ang ilang mga dalunggan sa kamatuoran, og ibaling, anang word for word nga ibaling, nila ngadto sa tinumo-tumo nga sugilanon. Di ibaling nila ngadto ang ilang dalunggan sa tinumo-tumo nga sugilanon. Di kung naana ka na, di nabaling ka. Ang mga sakop sa Padim Reverend, maigo nining mga panagna ni Pablo, kay instead nga dinhi unta sila magpatalinghog sa kamatuoran nga giwali sa mga ministros PBC mga gidumalahan ni mo Reverend. Tuwa naman hinoon sa mga tinumo-tumo nga mga pamaagi nga gibaliktad na ang sistema sa mga pag-ibanghilyo, Master. Unya, sa panahon sa ato nigi balik bradron ang mga litis God bradron nagsamarita sa iyang mga sayop ni Aquilino Valencia bradron dili tungod kay nganong nabalik-balik ba na to prove or makita ninyo ba nga maayo ba ning laki ning nakikontra na mo na karon sa panahon nila ni Apostol Pablo wa gid kung doon na sila ay makita o mamaktikdan nga dili maayo adunay ilang gibuhat nga nakigbisog sila sa maayong bugno dili nga daotang pamaagi sa bugno ay nang prueba Brad Marvin sumala sa Biblia nga sa panahon nila ni Apostol Pablo kung doon na ilang makita nga dili maayo anaa sila sa pagpakigbugno pero maayo ang matang sa pagpakigbugno nila ay nang prueba. Dinhi Reverend sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 versikulo 7 sa basahon nga gitawag og bagong kasabutan nga may San Pedro Kalungsod edisyon nagaingon sa city. Nakigbisog ako alang sa mayong bugno, natapos nako ang lumba, gihuptan nako ang pagtuo. Busa nakita nato Brad Ron, Brad RJ, Brad Marvin sa mong gibasa. Ingon niya po sa Pablo sama sa atong gibuhat Brad Ron nga nakigbisog kita para sa pagbugno nila Brad Ron pero maayo nga pamaagi sa bugno. Dili daotan kay kung nibugno lang ta Brad Ron nga mo nang giingon ba sa una nga giatangan kuno sila sa ngit-ngit bradron gibugno man kuno sila anay nga nagbakya ungo dito bradron pero siya po sa Pablo kung nay iyang gikabugno dili kay nahimo siyang ungo ani bradron sama sa atong gibuhat nakigbugno ako ug sa ato apa bradron nakigbugno kita pero kang Apostol Pablo singular kay siya man ang nagsugilon bradron nakigbugno ako alang sa maayong bugno busa kita pon nakigbugno kita alang sa maayong bugno pero Brad Jarze kung si Apostol Pablo nag-ingon man nakigbugno siya sa maayong bugno dili daotang bugno unsa bang matanga sa pagkigbugno ang paagi nga iyang gibugno Brad Jarze sumala sa nakasulat sa Biblia. Ato lamang bagabasahon Reverend kini gihapon nga basahon kining bag-ong kasabutan San Pedro Kalungsod edisyon diri sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 12 nagingon pakigbisog sa mayong bugno sa pagtuo hupte ang kinabuhing dayon diin kagitawag human kamo padayag sa maayong pagpadayag sa pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Mao kana Reverend. Kung mao matin-aw nga ang pakigbisog nila sa mayong bugno gitug-an ni Apostol Pablo matang sa bugno ngon sa pakigbisog sa mayong bugno sa pagtuo. Sumala sa gibasa sa unang Timoteo 6:12 di pagtuo ang ilang gibugno nganong kinahanglan pa mang bugnoon
hangtod kay dili kana mao ang tinuod nga pagtuo. Unsay prueba nga ang gibugno ang dili matuod nga pagtuo, Brad Marvin, sumala sa Biblia? Dinhi, mabasa, Reverend, sa Tito, Kapitulo 1, versikulo 13, sa maulang gihapon nga basahon, nga gitawag og Bag-ong Kasabutan, San Pedro Calungsod Edition, sa 13 nagaingon, kini nga pagsaksi tinuod, busa, badlunga sila pagayo, aron magmaligon sila diha sa pagtuo. Busa ang gibuat natong pagpakigbugno sa pagtuo, brethren, para mabadlong. Tinuod. Kay giingon, kini nga pagsaksi tinuod. Busa badlunga sila pag-ayo aron magmaligon sila diya sa pagtuo. Kanang giingong kini nga pagsaksi tinuod. O sama sa atong nasaksihan, brethren, nga gisulti ni Master. Nga dili sila mo itinuod sa magwawali lang sa PBC mamati. Na mo haom pa din ni Aquilino Valencia, brethren, nga gitawag man na og baliko o hiwi, brethren, sumala sa atong napamatud-an sa gibinsahe ni Master. Unya, O sayang panagna. Unya, Reverend, kung ang Dios na muhimo ganig baliko, delikado, kay di na gidaya pwedeng tuliron pa. Nakaron, sa Biblia, brethren, kining nahimo ng baliko, sumala sa atong nabasa nga kinahanglan mabadlong sa pagtuo, brethren. Kung mabaliko na, brethren, unsa ba ang mabuhat dayon sa usa ka tawo? Nabaliko na gid siya pod, brethren. Magsulti na di mao, ug kung unsay moabot sa nohona, Reverend, mao gini ipamulong niya wa na magkadimao. Basahon ako, Reverend, ang Biblia nga gitawag Mayong Balita Biblia, dunay imprimator, Ricardo G. Cardinal Vidal, ari sa Sirach sa iyang kapitulo 21 bersikulo 26 gingon. Ang mga buang-buang magsulti bisan unsay moabot sa ilang hunahuna. Ang mga tao nga maalamon, maghunahuna sa dili pa sila musulti. Mo sa gipakita ang komparison, may tungod sa mga buang-buang, mga buang-buang na gani, balik ko na magsukwahi na ba? Musulti sa bisan unsay moabot sa ilang hunahuna, katong mga buang-buang. Pero ang Paturagas lang, bra. paturagas na. Ay, brethren, no? Why limit ba? Murag, wala na bitay, unsa na, kanang basihanan na bitaw? Basta sakyanan pa, na lost break na. Lost break na. Pero kung ang mga maalamon mo isgutan, sa dili pa musulti, ang mga taong maalamon, dunay paghuna-huna usa. Sa to pa, isip-isipon sa daan ang pagsulti, brethren. Oo, Kung tinuod. dili ba, makatarunganon ba? Busa, magsulti di ay bisag unsa nalay na hunahunaan, ining gitawag og buang na gihayag pabagdugang sa Biblia, Brad RJ, kung anong natawag og buang nga nagpataka nilang sulti bisan unsay ilang hunahunaan. Oh, Reverend. Doon na gyapon, Reverend. Ato gyapong pagabasahon kining Bibliang may tatak Seventh-day Adventist Church diri sa Proverbio kapitulo 19 bersikulo 1 nagingon, maayo pa ang kabus nga magalakat diha sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil og maoy usa ka buang. Busa kadto di ang gisgutan sa gibasa nimo ganina, brethren, nga Sirach kapitulo sa pagpahayag, brethren, sa Sirach 21. kapitulo 21 bersikulo 26 nga ang mga buang-buang magsultig bisag unsay moabot sa ilang hunahuna. Pag mosulti na, mao ning gibasa ni Brad RG nga kung sukwahi na gani ang iyang mga bil, nagsukway naman, mao'y gitawag na og usa ka buang sumala sa nakasulat sa Biblia. Nakaron, sa litis niyang pamahayag, brethren, gibadlong siya og makita nato, brethren, nga atong gihatag ang uluhan lugar, brethren, no? Ang pagbadlong sa management sa DYLA para ni Aquilino Valencia. Kay nganong gibadlong siya, mga malamong tigpaminaw, nakita manggod nga madamay ang istasyonan ani niya kay kadarabang magdako ra ba ang sumbong, brethren? Apil ra ba ang istasyonan, brethren? Tinuod. Pero napoy pamaagi nga dili ma-apil kung sa cybercrime, pero sa unang panahon, brethren, kinahanglan nga ang matag radio station black timer ka og dili black timer. Kinahanglan nga adunay pagkuha og record, brethren, sa matag usa. Kay kung pananglitan dunay sayop, brethren, inigsumbong adto man sa NTC, brethren. Unya after 15 days
Sumala pa ni Attorney Rodriguez, amahan ni Ropos Rodriguez. Kung walay mo unsay tawagan na, mo react ba? Usa pa dento nimo papason after 15 days, brother. Pwede na dento. Sa dili pa moabot ang 15 days, ayaw gyud tong kuana kay pangayuan man sila ana og record nga pag sumite dito sa korte nga wala sila ilabot kay ila man tong pamahayag. Pero kung ang balaod dili sila maka-produce niadto kay nalipat sila, mo nang ma-appeal ba doon? Ang ila lang, ang mahasol lang sila tungod kay pag-atos korte. Pero kining ato ang medyo wala, brother, kay klaro man diya sa social media na, brother. Nakaroon. Arita sa mismo sa iyang baba nga nagsulti nga gibadlong siya sa DYLA niya sa management niya. Okay. Inyong nabati ganina ang programa sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nila ni Charlie Eugenio, kauban si Ronnie Mangalos. Ang ako ang tubagon kining tanan nilang mga pamahayag, pero pinahan ko sa usa sa nagdumala usab diri sa istasyonan sa DYLA. Pinahan ko sa usa sa nagdumala usab diri sa istasyonan sa DYLA nga dili lang ko mutubag sa ilang mga argumento. Kay sakit biya usahay nga ilahang ipadungog kanako ang sayop nilang mga istorya, Atong napamatian mga mahal namong tigpaminaw. Pero para sa pag-reprise sa kaisipan o sa mga nagapatid sa pagsunod sa atong programa, Bretron, gihaguan nato word for word nga mabasa ang iyang gisulti, Bretron. Atong basahon, Bretron. Okay, Rep. Yan, naka-display sa screen ang sulti ni Aquilino Valencia nga atong baguhay lang adunggan. Atong basahon, gingon kini sa atong mabasa. Inyong nabati ganina ang programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi nila ni Charlie Eugenio, kauban nila ni kauban si Ronnie Mangalos. Ato ning gikuan, Bretron, kay mao ni litis sa iyang mga pagpanubag. Oh, kalma na kay sa una kung makabasa sa atong pangalan, iya maginang ansiran nga gianggaan niya og Juan Pusong Ronnie Mangaloslos, pero karon wa na. Kailangan magipagpadlong lagi. Dayon dugang pahayag niya mao ni ang ako untang tubagon kining tanan nilang mga pamahayag, pero gipinahan ko sa usa sa nagdumala usab diri sa istasyonan sa DYLA nga dili lang ko mutubag sa ilang mga argumento kay sakit baya usahay nga ilahang ipadungog kanako ang sayop nilang mga istorya. Nakita na to. Gi-highlight na to, mga mahal namong tigpaminaw, Brad Ron, Brad RJ, Brad Marvin, nga gipinahan day siya kay matod pa niya nga ayaw na matod pa sa management sa DYLA nga kay ang iyang gusto unta nga mutubag siya, ingon siya nga ako untang tubagon kining tanan nilang mga pamahayag. Pero gipinahan ko sa usa sa nagdumala sa istasyonan, diri sa istasyonan sa DYLA nga dili lang ko mutubag sa ilang mga argumento. Kay ngano matupad niya? Kay sakit maya usahay, sakit kuno ta manulti, Bretron. Pero ang istorya, sakit kuno usahay ang atong gipanulti, Bretron. Nga ilahang ipadungog kanako ang sayop nilang mga istorya. Nagpadungog kuno ta niya, Bretron, og sayop kuno nga istorya. Mga mahal namong tigpaminaw, kami ba'y nagpadungog og sayop nga istorya? Ang sayop nga istorya, mga mahal namong tigpaminaw, ni siya sa buot ba? Ha? Murag tao nga na siraan ng bait. Ha? Nga naman,
Among gipabati ang sayop niya, dili nga kami nagpasakit, nasakitan tingali siya, kay maluka pa o nabaling man siya sa iyang katarungan. Ikaduha Reverend, kung sakit may isgutan hagpato na to, mas labaw siyang nibuhig sakit diya nimo nga dili gani makabase sa Biblia ang iyang mga pagpamulong nga masakit. Samantalang kita, kung sakit man nimo balin siya og ganlan kag kuanggol na sa Biblia, ang kuanggol di kasabot na sa Salmo 94:8 sa Biblia nga gitawag Kristohanong katilingban. Kung sakit na para nimo, di unang Biblia karon mo nagpahayag og sakit diyan nimo kay amo manggibasa nga pagka ang tao diay kabsa na gani sa pagpanabot, di na gani kasabot, kuanggol ang address ana. Samantalang ikaw, unsay gipamulong nimo sa chief minister? Nganlan nimo bisag unsa? Yawa, Satanas, maro, batasan nga di makaog iro, asa may sakit ana og kitahon na to. Kung ang among gibuhat diyan nimo dili makatarunganon, gibadlong mi karon sa estasyonan pod. Pero kay nakita sa management kay ikaw di ay moy dili di ay mayong modalag pagpanabot, paturagas ka lang kay may gulagway sa Biblia, basta buhang na gani pataka nagyaw-yaw. Gulagway sa Biblia nas 19:1 ibasa sa kaubang ministro sa proverbio, ang buang magsupay sa mga ngabel. O di ikaw gibadlong, dili kami gibadlong kay nga muha nara sa pagpanubag naman sa atong tupiko Reverend, ang pagpanubag sa mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia. Ya, sakit man kuno atong istorya niya, atong pamation mga malam mong tigpaminaw, ang usan niya kapag yama-yama, mabaling siya, mo man iyang gikasakitan siguro, dili kami nagpasakit. Ikaw ra mismo ang nagbatbuhat, ani kay makigindig ka na mo, ingon pa ni Tipilo Sibilya nga, kanang sitas nga gigamit kuno ni Luloy, layo ra kuno na sa iya kuno ng mga pagbasa na itong Biblia o mga bersikulo. Patalinghugan na to ang usa sa mga pagyama-yama, ato lang i-summarize, ipa-remind na to sa mga tigpamati sa atong programa, brother. Okay, mo. Oo na to, ang payag sa Sakaras Kapitulo 4, versikulo 7, gingon ka na, si Zorobabel, Pangulong bato, sa ato ba? Founder. Ang buot ipasabot sa bato, founder. Founder sa bato nga puti. Founder sa bato nga puti. Ato nabati ang pahayag ni Aquilino Valencia Reverend nga matod pa niya sa iyang pahayag nga iyang kutlo sa Biblia may tungod kang Zorobabel. Ang gisgutan niya, mga mahal namong tigpaminaw, si Zorobabel kuno, founder kuno sa bato nga puti. Itaon mo na, mga mahal namong tigpaminaw, Brad RJ, Brad Marvin, Brad Ronnie. Si Zorobabel daw, gitawag og founder sa bato nga puti. Matinaw sa iyang luwatang pamahayag, bago pa atong nabati. Basaw na to kung nakasulat ba sa Zacarias 4:7 nga si Zorobabel founder sa bato nga puti. Paano pagbasa sa iyang gikutloan, Brad Marvin, ni Aquilino Valencia nga nabaling siya? Dinhi mabasa Reverend sa Zacarias Kapitulo 4, versikulo 7 sa Biblia nga atong gigamit, gitawag kinig Seventh-day Adventist Church. Nagaingon sa city, kinsa ba ikaw, o dako nga bukid sa atubangan ni Zorobabel? Ikaw mahimong patag, o iyang pagulaon ang Pangulong bato, uban ang mga pagsinggit, grasya, ngadto kaniya. Nakita nato mga mahal namong tigpaminaw, Brad Marvin, Brad RJ, Brad Ron. Kung gibasa man kay matod pa ni Aquilino Valencia, si Zorobabel kuno, founder kuno siya sa bato nga puti. May mabasa ba? Nahurot na lagbasa mga mahal mong tigpaminaw, ang nakasulat gingon na, kinsa ba ikaw, o dako nga bukid sa tubangan ni Zorobabel? Ikaw mahimong patag, o iyang pagulaon ang Pangulong bato, uban ang mga pagsinggit, grasya. May Pangulo mang bato nga gisgutan, mga mahal na mong tigpaminaw. Pero matod pa niya, kana kunong bato niya nga si Zorobabel nga dakong bato, Pangulo, founder kuno siya diha sa bato nga puti. Ay pero si Valencia mo ato bato bagon ani mga mahal mong tigpaminaw. Sa pamayag ni Aquilino Valencia, kinsa ba kuno ng bato nga puti?
Kay mato pa niya, gipaundiran raw ako ni Zorobabel kining bato nga puti. Ato patalingon si Valencia kung kinsa ang bato nga puti. Katong yang gisulti, supak mi ato, pero kini ang gisulti, uyon mo niya ni, pero ato lang i-summary o atong idugtong kung wa ba siya mabaling sa iyang katanungan. Mamangganin nagingingkod, nagdeterminar ang Biblia og tulo ka bato. Tulo ka gisgutang mga leader. Siya leader siya ba gitawag og bato. Asa sa nag-leader siya, asa siya nagmando o ang pagka-leader niya dito sa katawang Israel. Busa ni abot ang panahon, aduna na say bato sa pamagang. Kitagna ka na sa Biblia nga adunay gihisgutan nga bato sa pamagang nga mao si Jehova, nga mao siya ang atong Ginoong Hesukristo. Busa pag-ingon nga si Kristo bato sa pamagang, dili pwede nga ang batong puti ingnon nato si Hesukristo. Dili. Para asa na siya? Dapit na sa Espiritu Santo. Pag-ingon nga si Kristo bato sa pamagang, dili pwede nga ang batong puti ingnon nato si Hesukristo. Dili. Para asa na siya? Dapit na sa Espiritu Santo. Nakita nato mga mahal namong tigpaminaw, dili kuno si Kristo kanang bato nga puti, kay si Kristo daw bato sa pamagang. Kung asa kuno kanang bato nga puti, dapit na sa Espiritu Santo, na ang Espiritu Santo sa pagtudlo nato, Brad Ron, Brad RJ, Brad Marvin, kay si Master man, ang katumanan sa bato nga puti, Espiritu Santo. Pero matod pa niya, gifoundiran kuno si Master, ato naglaron, kay bato nga puti man, gifoundiran ni Zorobabel. Hoy, Valencia, diin man ka nangamuti ana, nga lain man ang dagwes kamuti. Perting pagkabalikuwas, mga pamahayag, Reverend. Busa, mga mahala mong tigpaminaw, atong nakita mga kaigsunan nga, kung kami naghahatag kaninyong atensyon, labi na sa mga member sa PIBSIM, tungod gana sa among dakong gugmang pagbati, nga dili ka mo malibungan sa ilang mga pagpamaton nga nahasaylo na sa original nga pagtudlo ni Master. Miabot naman ang oras, sa ngalan na lamang sang magtutulo, Divine Master Tomas Dinyo, Sinyo, kini ang inyong alagad, Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalan sab sa kauban nga mga ebanghelista. Kiniusab si Marvin Lintapa. Kiniusab si RJ Impatak. O kiniusab ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.